Nindot kayo diri magpalit mo og kanang kuan. Yuta. Droga. Kuya. Kagana ba na isang kilo? It's a notice. Kamote. Palit ko okra. Mauni ang kaning kapatagan. Nindot kay siya view. Nindot kay diri magpalit mo og kanang kuan. Yuta kay kuan. Korting hangina. Then magpags-pags pag yun diri. Tara guys. Kalo daw, kalo. Kuan mo kuan. Kuan ba? Akong body. Hala. Nagipakalo-kalo ko guys. Ni diri ang karsada. Ni ang view sa kapatagan. Overlooking kayo diri guys. Pero side lang ah. Ito diri guys. Here. Kagana ba na isang kilo? Abunda kay sila diri sa gulay. Kaya dito kay ilang lugar diri guys. Bugno kay diri burag naka-aircon. Pero sa YouTube. Sa YouTube. Patatas, food, og carrot. It's a notice. It's a notice. Palit ko okra. Ilang talong? Dara guys. Ang area. Sa Tibuloy. Daay lubi. Nga makabot ra.
Mugbo kay mga lubi. See? Minsan ni mga durian eh, sis. Durian kapaw. Mm. Daghan kay siyang lubi na mugbo ah. Wala kay kuan diri. Bitin. Ano eh? Hala ka dindot. Kani durian ino. Durian. Asa sila? Tura sila dito oh. Kani ang first lot. Kani siya. Mm. Kana ako ah. Asa imo ha? Kana. Ah, diri. Okay man po dito dito oh. Diri ah imo ha. Pero kani man good. Facing the sun. Nindot man gihapon. Facing the east ba? Baga. Ano sa adlaw? So mao na ni akong area. Dool ra pud sa kuan ba? Nya kani diri kay vacant man ni so maka-parking uba. Diri. So mao ni ang ako ang lot. Ito ang aming future ano. Diri ang future mansion. Payag na ito. Bahay kubo ba? Nice kayo no. Ala kasayang pud anang mga lubi o gipang putol. Dagang butong. Dako pud ang 150 skin. Uy na ayo lubi, pila ka buok. Daghan kayong lubi. Madagang kog lubi, my gosh. Duwa ka. Pat, Untag dili putlon. pat dili eh. Di na labtan farm ba yan? Diyan na. Tara, wow. So nice.